hapon. Preparar ko og puso. Sudlan og bugas. Sakto ni puso, manisak ng puso. Puso. Sudlan og luto. Yan ako kuan mularga ang igaan nga namarajin siya nga hindi ka trabaho mo ka magpuso. Ang ginagimuhan sa nagdukay, hindi po kung sa mo dunag. Anong hana naman tanan ang dunag. Diyan sa pag-agawan. Ate Rupina Burato. Ate Rupina Bernaldez Burato. Sa mukha na niya ni. Nindot ni kay ang lisod nga bugas po Musta mong kanan yung panahon diha dahil pagod kauwan alingiin pa Dapat berikan aning sedan ni, bisa waisu asura. Muragas lang balik pa ni bakasyon nga sayang naman kayo ang buko ka prepare og saging abangan ito biniligan amalino kabangan na magpuso morning na kadlawon hang gideng ag puso na ra. Ang gisa dudeng ag kay sa supod mularga Manila alas 6 muni nga karon alas 3 pas kadlawon hanang gitak-ang hanang gideng ag nga nira magproseso mo deng ag mo puso aning paadzupan dili pa nimo pahabsan pero imo ra nang tupakon kanang puso tupakon nimo tekeg toothpick
Kung di na mo ko luto na, manang imo nang habuan, imo na pang patuon, kaya di mapanos. Muna yung proseso nga magbaon o ngani nga dili mapanos. Imo ra nang imo ra nang ibitay ng kuan. Kasi nakailala ning puso, ngay ngani style, dara. Mao niyang pabaon sang ijaan. Asa takliban ka pang tupuken. Ana. Hello, good morning. Kaduhang adlaw na mas ang mong lakaw ron. Gapon dito may pangpang karon diyan na Miss High School. Diyan na Miss Alicia di kolehiyo. Taga pang partner dia. Nice man day po dani. Anin to kang apo pa eskwela ha. Lalayin ng kurso amadaan ni. Di mo nimo mapugas agi mong kurso ipakuha. Ang kurso ani murag saratoy kurso na ani. Educational o sa to. Wa ko kasusod ka dos kurso daning eskwelahan na. Oni kolehiyo sa Alicia. Tagay bok suri-suri tag bukid maring na pamrela lamang view na ni subos. Og wa ta maghatod puso o tay kalibutan. Puta pa man din. Ato tagi, tuta ubal. Ubal. Ubal bitaw ni. Ubal. Abad to. Atos kware. Wari. Atos kware ni Alexi. Ala na uli nagkagi. Wa pa'y nagtinda maring. May pagtinda din wa pa may. Di pa may kamalig. Ay mga kamay. Asa ka magpisto na. Dami din magbaybay na kana. Manong bel atong ingnon. Sa may tagadaan. Nani nagbantay di ay kina na may dalan. Asog ni sa tubuti. Sugod na magulog enrollment matud pang atinili. Ari ni permidari agis ubal. Agbunga daan ni, daari. Kani makarsada man di ba? Atong isang librok katong simbahan. Aglaktiranan. Oo. Fatima. Kapilya dagto. Walking pa more. Wa na miss lasang ha, na miss bus, na miss college, high school. Mas na may pagnindot tag view sa high school. Sa likod. Pahimos lakaw-lakaw. Alam mo nga, pay klase. Nakayang kurang boss pod, mawa na pod ni, abroad na pod na. Oh, sige. Ate, balik-balik. Salamat. Ba't yung paling kami at pagkalit? Ha? Lang nagmis puso. Hatod ni puso. Mga may kupon. Karang puso, ato isunod ba? Iyagi pa na yung mga bag. Kaling-giling naman yung mga bag. Happy trip ate, di po namutsat. Manong bela sa manisda. Kay masod ni. Sud. Lain cellphone mo daw. Cellphone ko no, charger. Anong cellphone? Ay mo dang. Bahala mo. La, bahala na. La. Pakisap-kisap mo ka to. Walking lagi mi. Walking tadi. Masa murah sering gikan. Alas 4 bigya. Hinihini naman may surya. Ini ramah pun mi. Sakto deh. Jaman mo teman mo. Oh, ato mi. Oh, gini nga ako nung hilak. Ito po hilak. Hindi ka wala tayo. Sa hindi lang taglingkod. Tingtidan buyag eh. Laki. Saan ba na problema? Wag na yung mana, di na makadaong. Awa na, di nakagaaw. Oh, hinahanan ni Kapam. Panikot ba na mahinunggan? Diyan na Miss Highway. Ikan Miss College.
Sut Miss Highway, ari mi rin ko ang ari mi sa Quarry. Agniya ba di sa kuan. Yang kurambos dia. Available pa ba yang kurambos? Kasi na apam diha. Kaila hatagi nig apam. Dali ni mo hininga sa apam kay kuan. Sa nang ka binagagan. Ang apam kay hilig magamay, gamay man siya na, di man dako gamay. Apam ko ni Iza. Kay dakag alho. Taas ko ng alho. Oh, sana ba to? Pabicture nga ako guys, furniture. Labay ta simbahan laali. Aman. Ana. Ano sa kanila simbahan sa diha? Ana na ila akdal. Di ana mi sa bani. Quarry. Kuwari na mi padong. Busot na ni sa putlong kam. Aga mong gilibutan gikan meg college Kolehiyo. Kolehiyo College. Grabe dubli man. College di Alicia. Karon na rin po Miss Kuwari. Ni ang saka kakurambos. Ang kakurambos. Monig dani girahan. Bisa bakal tumaring dapit. Bisa bakal tung pagira dani. Tu dabay namatay na ning ambo sa to. Ubag ko no katawan makamaring. Kita man to. Maglaway mo. Mas lazo pagkatang lakaw ron kaysa gahapon ug maora. Maora kuno libot laman may hanay-hay laman katong ang maghapon pasaka. Taas ni atong lakaw ron. Taas puro hanay-hay ra. Anay, Ra kuno kataasa. mas mubo ra tong gahapon pero rabot kong mahayag. Tiyaw. Oh, libot ang ato. Oo. Ang nga puro ni naglakaw. Dani si Ja. Ja, taman libot sa merkado, pasaka sa adto sa kutad. Taas atong kuan gahapon karon sa gahapon. First time pa man to gahapon, sakto po doon taas kaduhan ng adlaw. Sige na to yung sibya. Nakanari ka magtrabaho na ta. Ngayon nagtrabaho ka mag-cooking sa ami. Wala ko yung kurambos. Sada ko na to mo to. Ngitan asi Ja. Nakanari. Trabaho na ta. Jogging pagani mi. Walking. Sa Cebu sige ra paglingkod ho Ginoo. Dato kasi buning lobo. Yan na may sentro. Hapit nila ali. Nila doon niya ali. Dili na ali. Nagkita ko nung namata na ba? Uy, dana ay namis ito. Labong pa ng likod ni Ali. Haman-hawanin. Agbay Bayan naman ni yun ka. na to. Malika. Nagyapon. Ojo. Nagyapon. Wah. Uy, na saging mga juta. Ayo. Ganda duha naman. Hindi sa ali. Nakaw na. Tuas bahay na to. Nagabay saging naman si Tuni nga pangipo. Agad matay. Udara na. Pila kalugas o ginamo. Kapila ko. Sa likod to ah. Sa likod. Sayang. Ano dis ali dari? Ito naman dis family house. Hoy, say na! Masuhon ba na? Pasaw.
Pasa? Limbawak ning classmate unsa? Nabungaw na ka? Pasaw na? Abi ba na maghinungdan ka? Ay, di ko ana. Asa man na? Nabungaw na kung sa. Bungo Ja- sa disco ko. Ako ba na sa stick. Wala, nabungo na ni tiguang na. Tiguang nagkamang. Amlay mong baboy. Ay mo nang babozan dia. Kuray mo silingan o meta.